mas ipalabi ang ipay-ipay o bisyo. Pagpunta na! Mga sama kong batanon! Sayop na binuhatan! Ang may bang ipadayon! Pagkano kung sa talento mong nakon! Gasagin sa kaitasan, himo ang bilangkon. Sa kasamantangang panahon sa mga batan, dili man tanan apan may hinaghanon. Kasagaran, gikalingawan, computer o cellphone. Sa sport, sa kultura, wala na siya gayon. Ang kinabuhi na, wala na siguruhan. Magbiit lamang kung kalampusan pagkalikasan. Dili man magtagna ang umaabot na kapalaran. Nagdepende lamang sa dipilitang dalan. Panganggay ka! Isip tinunan sa tulungaan. Ugusa sa mga paglaong sa katilingban. Talim na din ang sayo na binuhatan. Umuha ang kasuwagan. Sugbuanon, dali! Umusbog na ang kapalaran. Hiyas atong gamiton. Ibunting sa kalampuan. Kapuna ang mga dula sa sport sa mga kapatanunan. Hindi magkapausbaw sa physical o galamhan. Siguradong makapansin sa maayong pamatasan. Taliwala sa modernong panahon na mga bata. Ipag